Sige, mga panayay kaya na sila yun. Ang mga bayangag kayo din. Ang dami na malod. Kaya bata, dako kayo. Dako kayo ang sambiya. Ano mo sabi ito? Sabi yun. Ako yun sabi mo lata ka mo. Mapay pag-abot. Mapay pag-abot. Okay ka na mami. Piting ko ito. Wala. Isa po. Mga putas iyang gipalit mo. Rag na aprikot. Piting ko ito naman. Nakakad sa ito mga bata. Mga anta. Basta nagtumag yun. Tensa ha. Mga arrange. Unya ra na mo i-arrange sa piting nagana oh. Puno ang dump truck lagi. Ay, kabayo ka ba? Nadugay kay piti nang gutuma pero himo pagpanihapon. Nanawag na sila. Kaya da ito di na pahimuon kaya nag-order sila og restaurant. Don't make dinner. Restaurant outside. Makulbaan na sa kalakihan. Ang restaurant to sa gawas. Mga unta kay hapit na gid mapanos, gamay na lang kulang. Naapaman di isutang mo nalimtan. Gilahi man gud na akong butang. Gahawa ang bata ron kay tilawa na to kung tamis. Unsa na kung orasan ni Saka ganiha pag humag-live na mo ni Jared. Si katawa ko ni Jared kay isa nakakita sa amo ang live. Kabuangan na ako ba. Pero maayo ganit ka kuan siya kanang musukol po sa akong mga mga kabuang. Pero mao lagi kanang singan ani. Putol-putol kay kalit pa mga butang amo. Si Jared Manggod gusto siya mutabang sa mga makaluluoy ba dito sa Pilipinas. Sa iyahang giatuan sa una gusto niya nga balikan. Iyahang tabangan muna nga unta. Ito apod siyang tabangan na managhan iyahang subscribers. Maayo man po siya mahimo og video, maka-edit-edit man siya. Ako di makukibaw ng edit-edit. Wala edit-edit. Para pohon kung makasweldo na pud kuno siya. Bugnaw pa man yung uban bilang. Malagi itong tabang daw siya din. Mabisita daw siya sa mga ubang OFW ana. Musta ko niya. Buutan tawanan nindot siya mga plano sa kinabuhi. Pwede taasa naman din sa among live. Hapit gid duha ka oras. Naing mo na og kaning full movies ba. Pwede taasa. Search lang ninyo si Jared Puting Pinoy, kanyang YouTube channel. Dayon singan niya. Suportaan pud nato siya. Basin day magkadayon ning duha. Joke ra oy. Ginoo ko. Dawaton pa baka ni nagwayan ni nga. Daghan naman kayo ni nanggawas sa kuan bangag. Bangag ng gawas. Bitaw ka nang nindot pang siya og mga plano pod og
untain nyo po siyang suportahan sa iyang mga videos sa YouTube. Malingaw man po mo sa iyang mga video kay maayo kay siya mo Tagalog. Duha siya katuig sa Pilipinas di nakapuyo. Kay usa siya ka misyonaryo. Maayo kay siya magtagalog na kung nahungan laging nanggawas po laging Tagalog lagi nako. Nga dugay ng gilubong. Nagkuha na ng gahi ng Tagalog nako ba pero nanggawas. Wala lang ng gahi gitay. Gitayan pa. Kaon man nga. Puros Bisaya man akong giistorya. Diya de Bisayang dako nasa kong atubang. Atubangan nabot. Bisaya man kay ning dako ning sa kong atubang. Atubangan. Nya. Kami rin duha si inistoryahan na. Kung kagalingon nakikistorya sa kong kagalingon. Bisayang dako. Muna nga. Nisod kaayo. Dugay-dugay man ko nakapuyo sa Maynila. Mga 10 years yun. Dayon. Anang premiero, Bisaya jud kayo. Kung Tagalog, pangatawaan ko nila. Pero, mandugay na ka. Sige Tagalog, kuan. Natagak ng kumuto. Makuan na ka ba? Matarong na ang pronunciation ni mo. Ga-eskwela ko college sa PUP. Magsige pangatawan ako akong mga classmate. Mugara gid sila nga ako gi-permi ilahang pabasahon sa tunga. Magsige sila katawa labi na og kanang kuan pabasahon kog English o ka Tagalog. Kung ano man ni sila magsige katawa. Mao da ito gikatawa nila nga ako ang pronunciation. Nga. Ang gahi. Pahumokon. Ang humok paggahiyon. Naka-realize ko atong maayo na kay ko managalog. Nahimuot sad ko sa akong kaugalingon. Pero okay ra to. At least nakahatag ko kalipay nila. Nya wa ko kahibaw giyagaan na ay ko maayo nila. Pero okay ra sila ray nakasa ako. Wa ko masayo inusinti. Inusinti kay ko nga giyagaan na di ay ko. So okay ra to. Dayon dugay na nga panahon nanguli mi sa amoa. Bisaya na sad kaayo. Dayon mao lagi na nimpalad. Tungod sa kalisod pud. Tawon sa bukid hasta paita. Ako magtuo nga. Balik na sa kalisod. Mas lisod pa kaysa nagian sa unang bata pa ko. Kay karon mas lisod kay atong panahon na mas lisod kay ako ana mabandi nga masudungan ba nimo nga kanang gipanggutom dayon basta wa kasuway og mga dula-dulaan ana tungod pa kapubelon wa na ipalit gutom kanunay sa paning kamot grabe lang gyapon kapitos. Ko sa akong kaugalingon nga dili na pwede nga magdugay ni ani nga sitwasyon kinahanglan mangita ko pamaagi unsaon
makahawas krisdanan. Mura di na ako makaya nga kalisod sa una sa mga bata pa mi makuan sad ano ni mahon gina mo sa portahan matagamtaman sad sa ako ang mga anak, murag dili man ako makaya. So di ako makaya musudong ba usahay mutulo ra kalit akong luha, maluoy ba ko sa mga bata. Moto nga ngita kong pamaagi nagampok yun ko nga bahala na ka Lord kung asa ko nimo dalon, asa ko nimo ipadpad. Importante nga dili na makatagamtam og kalisod ba ako mga bandi, mga dili jud kaya nga sudungon sila. Sakit pud kaayo nga biyaan bitaw sila kay magkagmay pa. Pero ang tusong yo dili gid ilalim. Samot na gagmay pa sila nya. Primero na kong amo sus. Way cellphone. Hasta paita. Talagsara makatawag nya, umutawag pa ka putol-putol pa. Nya dinalian pa kanunay ana. Salamat po ko nga sa to na likangan na to nako tong mga pagsulaya. Di anak ko karon padayon na hinabuhi. Daghan jud mga pagsulay sa kinabuhi, pero salamat gihapon kay na lakangan na ba. Daghan ang mga nangagi, mga kasakit, pero kung imong mahuna-hunaan ang imong mga kaagi, mga kalisdanan, madasig ka pag-usap. Padayon sa misyon ang kalibutan. Bitaw daghang kay salamat ninyong tanan sa inyong kanunay nga pag-atang sa ko ang mga videos. Ang salamat kanunay mamaminaw sa akong mga sugilanon sa kinabuhi. Tak diha lang gihapon mo. Hindi ko ninyo biyahan hangtod sa kanturan. Ano na gihapon mo mag-atang sa mga panghitabo sa akong kinabuhi. Why? Ginoo ko. Temsa man ito nga na tagak man. Magkuan lang ko, mag-shoutout ko gamay, isip pasalamat ba sa kong mga kaisunan sa inyong kanunay nga pagsuporta na ko pagpangga. Salamat kayo. Hello kay Girly Anso o kang Shalso diha sa Australia. Hello ninyo bay. Nag-message ni siya nako perting daghanan na niya mensahe ingon ko nga hala ka bay pasayloa jud ko bay ha nga kanang dugay jud kay ko naka-reply nimo. So naa pa siya message dito nga naghulat jud ko nimo inday patiently. Ana pa siya nga hantod nga makabkaban nimo ang akong mensahe para kanimo. Ingon siya daghan na kay kog mensahe nimo sa page na inday kabkab, wala gyud nakabkabi nimo. Daghan ako mga comments ug dinhi sa imong personal account. Salamat sa Ginoo nga bisag daghan pa kaayo. Daghan na kay kog message nimo nakabkaban ra gyud nimo. Bye Girly Anso. Hello nimo daw sa imong pinalangga ang Shalso. Salamat kay sa inyo ha pag-atang ha sa ako ang mga videos. Basta salamat kaayo bay og karon nasakpan na kita ka o sa mga nasakpan ako di gina magmahay ako ginang masibya dinhi sa kahanginan. Hello sab nimo bay Gemma sa Bilyo Salanyo ug sa imong mga kaubanan diha daghang salamat bay nakita na ko imong mga comments kanunay. Pero
Bag-ulang na ako nakitaan ang mga comment nga magpasibya ka. So, di ara salamat kay Ibay ha, Jema Sabilio Salanyo. Kanunay na ako makita ng imuhang comment nga maingon ka nga dili kompleto ang imuhang adlaw kun di ka makakita sa ako ang mga kabuang. Salamat kayo bay. Matats kay ko sa inyong mga mensahe. Oy, appreciate ginako na tanan inyong mga mensahe, mga comments, messages, nga bisan uban wala na ako ma-reply. Appreciate yun ako na nakita na ko kung unsa kadaghan. Di na ako nakita kung unsa kagamhanan ang inyong pagsuporta dinhi kanako. Moong daghan jud kayo salamat. Kay Yen Barillo, hello nimo bay. Kay Joy San, hello nimo diha bay sa Abu Dhabi. Salamat kaayo. Di ay sudan nabahaw na ang sutanghon. Hapit na gid siya mapanos pero sayang man kayo daghan na sa kuan. Ang sutanghon ra akong gikaon ang kaning karne gipadapli. Ako ni ihatag sa akong mga anak na amo ko'y anak ato sa gawas mga iring. Gayom. Saan man yun? Pilit niya sa liog. Sakit kayo akong ngipon ba gabi ug ato isang gabi Unya kini si ate mama teacher Rosie Jan. Ingon siya nga butangi og peppercorn. Ingo nga unsa man ang peppercorn? Peppercorn. Ingon siya nga kanang liso sa paminta. Ingko oy mao din tawag sa liso sa paminta peppercorn. Ang ako maguntawag ana diri kung maglista ko kung mahutdan mi black pepper seeds. Black pepper seeds akong tawag kana bang paminta nga buo. Kung maglista ko kung mahutdan akong isulat black pepper seeds or seeds of black pepper. Amo ta kasabot ba ka akong amo usahay mangutan sila unsa man ning ipangsuwat ni. Okay ba kung sakto ba tong mga maninglis akong ipangsuwat ba? Unya. Usahay ang spelling pa nako sa tomato, mahuddag tomato. Mambutangan ako og nga igil sa tumoy. Iga-yagaan ko nila siya man Tumi o kining kumagko sa tiil kay to. Ang ko panuway o lagi na marong spelling lagi ta ani sus. Nga ang tagpasaylo sa tong English teacher. Katawan. Mag-iega ni sila nako katawan ko nila niya. Mapod sila naghuna-huna bang. Sila pong in English nga kill the light. Puli-puli lang miya ning gaya nga don't cook. Restaurant is coming. Ang akong spelling ilahang correctionan usahay. Put sila makahuna-huna put silang in English nga makaluding kayo Ginoo ko malibat kan kadyo. Makahuna-huna taon sa man to. Istorya. Dayon. Mao lagi to ba Joy San, hello nimo dia sa Abu Dhabi ang manaday no. Kay LR Torrejos, mao lagi to. Wa pa man na human ang akong kwento. Akong sugilanon. Ingon siya nga butangi og peppercorn, ingon si ate mama Rosie Jan. Ingon pog ko nga di ko nga ugma na kay dian ako sa amo ang kwarto kani among kwarto diya sa Luzon ang kusina to sa Mindanao. Layo kaayo nya. Gabi na mahadlok ko aning agianan basin dunay wakwak kay dunay wakwak diri usahay. Mahadlok ko gabi na kaayo. Alas 12 naman to nagchat-chat mi. 12 na sa kadlawon. Dayon ganihang buntag gibutangan ako ang bangag sa ako ang hipon. Di man masaigo ang sa kaliso kaya. Gamay man kayo pa ang bangag. Sakit kayo kay mapay pagsugod sa bangag.
Maayo gani wala mi hubag diri sa una, hubag man na ana. Karon magani ang lagos ra mo ini hubag. Dayon gisuksok na ko ang liso sa kuan ati Mama Rosie dyan. Di mo siya ko gipikas. Hala nabalaw jud ko anak suksok magsigi katagak ko ano pud nako diha ako na isuksok dito. Tagak na ko ka ano pud nako ko na. Ingko na unsa baning kalakihan niya. Karon di man gid masuksok magsige na lang katagak din siya nang halang na nang halang ang ako ang diri mga ako ang ngalangala diri sa daplin. Kay nakuan na kanang unsa ni na tilaw-tilawan na ba nako ang liso sa paminta. Naghalang-halang din hidin. Karong gibuak na ko kay di masa ego sus ni samot nagkahalang ang sige katagak di gid masuod sa bangang. Ako na lang gitangtang sa akong baba ko sus pastila nang hang tibok baba na ko ay ati Mama Rosie dyan. Nang halang noon ang tibok baba na ko tungod sa paminta kay akong manggipikas. Mama sa ego nalimot kung gamatoy man day ang bangag. Dayon mauto na wa gid matambali ako man silang giinginan nga. Ano sa ama mo maadto sa ospital kay mukuyog ko kay ako na ni ipaibot. Kay mungut-ngut sus pastilan mabilar gyud ko kay lami na kay ko katug makalitrag pamukaw ang kasakit sa akong ngipon. Moto hello kay unsa ni Baino dai ni LR Torrijos Baino hello ni mo bay unsa naman ni akong agi idalian mo gud ni akong agi mo ni nagkampat lang agi. Hello ni mo bay Dennis Maikon kang Darling Luna hello ni mo bay kang Marami Puerto hello ni mo bay ngagkatawa ra ba ko sa imong chat kay kanang nangulimbarot imuhang balahibo kay nang reply ko. Gihimo na ko nimong ungo. Nganong mangulimbarot bitaw masya kaayo ko og malipay kay ko sa inyohang mga mensahe nako nga nalipay dako pud kay mga kalipay nga ma-replyan ta mo ba so wala ko mag-expect ni ana no kay kanang unsa ni ingon ana sab ang kalipay nga akong nahatag kaninyo mo na nga padayon gihapon ko sa paghatag kaninyo og kanang pahiyom sa inyong mga aping sa unsa na lang akong istorya padayon gihapon ko kay naa man mo dihanda maminaw nako salamat kaayo kay Maikan Gura Rogosensky hello nimo diha bay sa Australia uy daghan kay kog viewers sa Australia hello ninyo dihang tanan ambot sakto ba ka na akong pag-pronounce Maikan o Mikan Gura so man ni pag-pronounce ni Gura kay G-U-R-R tapos A Gura Rogosensky daghan nag-R ni mo nga bay Rogosensky ambot og sakto ba ka nagkong pag-pronounce no sa inyong mga ngalan kung dili man ako ma-pronounce og insakto basta naghibaw mo nga kamo na so salamat kaayo kang Lucia Torres hello nimo bay perminti na lang ka na ako makita nga mag-comment ka sa ako ang YouTube no sa atong comment box salamat kaayo bay Lucia Torres kay Maricel Arca hello nimo bay kay Biena Celine kay Biena Celine hello nimo bay kang Nanay Tess Espina hello nimo nay salamat kay sa mga kanayon nga suporta ug pag-atang kanunay sa akong mga videos nansa man ni akong hairdo karon di man ni ganiha sa taas ni tuyok man siya diha pretty naman good ka shiny. Bye Wengpe hello kanimo kay Girly Long di ara bay hello nimo bay salamat kaayo pud kay Pen Hilongo hello bay kay Fe Kaskaho hello nimo og kay Marites Quen gikan kang Marites Quen shout out sa ako ang family sa Albuera Leyte Ormoc City hello daw sa mga pamilya diha ni Marites Quen Quen ba ni bay lang sakto ba ka na sa pamilya ni Marites Quen diha sa Albuera Leyte Ormoc City hello daw ninyo diha ug belated happy birthday di ay kang sa imong isuon bay isang tan
nga si Angela Natula o sa imuhang amahan nga si Freddy Natula. Di ara bay nability happy birthday na nako bay ang imuhang gi-request og ingon mausab kay Telms Gogap belated happy birthday na lang bay, belated na lang nako ni bay kay kanang singan ani maulahin naman gyud kag kita ani nga video. So salamat kay gid ninyong tanan kay sa ako ang mga ate, sa akong mga ate, mama, sa akong mga igsuon dinhi sa social media nga mukalit ra og chat nako bisag unsa mukalit og pangasabang nga unsa ron. Wala ko makasabot, salamat kayo na touch ko kay wala man koy igsuon gud nga awa koy maguwang ba nga babae, lalaki ra pero kanang og hunahunahon og inyohang pamalandong gyud ang sugilanon sa akong kinabuhi murag ako jud may kinamaguwangan among tanan ug ako pod ang inahan ug amahan among tanan. Ako gyud ang gitagaan og tarya sa kahitasan nga ani nga unsa ni obligasyon sa kinabuhi. Ako gid iyang gitagaan niini nga obligasyon. So mao ni nga maningkamot ko bahalag magkinaunsa basta ka ang ako ang mission gyud karon mao ang aswaton ang akong pamilya gikan sa kalisdanan. Nga bisan pa man usahay makahiubos di man gid na mawa ng unsa ni kaning mangluod-luod ta sa atong mga mahal sa kinabuhi. Usa pud na ka challenge nga para pud maglig-on ang panag-uban intawon. So okay ra ako may nakasabot sa ilaha, so bisan ako'y nasakitan ako na lang po'y mosabot kay akong seryosohon gyud ang mga kuan sa kinabuhi, mga pagsulay sa kinabuhi. Ako ra man po'y maglisod sa akong kinabuhi pod. Unya magunsa na lang ang ilahang kinabuhi kung wa na ko'y kabuhi. Wa na ko'y kinabuhi simbag ko. Ito salamat kay inyong tanan man ako kaon. Nagpaabot na dito ang akong mga hipuson. Ara ako pa itong ipang-arrange unsang para sa mga freezer, sa freezer na butang na nako kay importante inig-abot na mo ang para sa freezer ang butang na gidayon kay dili pwede nga ma-defrost ba kay makakuan na makahilo na ko na makalanag sus Ginoo ko. Mo to basta salamat kay inyong tanan ha mo adto na ko mulakaw. Mulakaw na ko mananghid na ko ninyo. Salamat kay inyong tanan sa inyong makanunay nga pagsuporta nga ni kanako. Basta padayon lang kita sa ato ang maayong tumong ning kalibutan basta nasayod gyud ta nga naata sa nasay gitas nung kaugalingon kung say maayo di maayong buhaton ato lang enjoy itong kaugalingon nila nato seryoso na mga problema kay tuara na po ni dagan na po siya nga ang problema na lang mo dagan ako kay di man ako tagaron so maguol man usahay pero di pwede nga dinhira ta ani nanglang kita magpadayon ana ba akong uyugon akong kaugalingon di pwede maguol-guol ka di pwede nga maana ka magsakit ka ikaw ra po'y maglisod nalalihok ana ako kasaban akong kaugalingon. Unsay gi-enter o sige daghang salamat kanyong tanan ha kini ang inyong Inday Kabkab yung nagsarang may sa Facebook gihimong radyo. Salamat kanyong tanan, bye bye.